Ayaw lang pang luod. Ayaw lang pang luod. Para ni sa mga nisuway og apply ranking for promotion or bisan nang apply ka para madawat ka sa DepEd nya kapila ka ni apply, wala ka na recognize, wala ka na apil og natagan sa promotion or wala ka na dawat sa trabaho. Ako ala ning personal na experience, so ako ning advice para nimo kay ako kasuway mo jud kog kapila na balik-balik. Ayaw lang pang luod. Ayaw lang pang luod. Yung magluod ka, it will eat you inside and you will go bitter and bitter every day. Ang puro ra negative imong mahununaan hasta sa imong pamilya imong mapiktuhan. And the worst part, mas dili na nun ka ilhon sa uban imbis performer unta ka, kay ang bati man nga batasan nimo ang makita nila. So dili na makatabang nimo kung mangluod ka. Nya giunay lang nimo imong kaugalingon, kay paminaw nimo kung mangluod ka maluoy sila nimo. Dili. Trabaho lang or perform lang, lihok lang, padayon lang nga basin nakigi-expect nga kapalit or basin nakigi-expect nga promotion or madawat ka, pero ayaw dako ay mo expectation. Less expectation, just perform.